Nalipay sa resulta si Mayor Raymond Alvin Garcia nga nahimong second placer ang Cebu City isip most pet-friendly city sa tibuok Asya. Si Mayor Garcia nga usa ka pet lover dunay binuhing iro sa iyang opisina. Ang maong kalampusan alang sa mayor nagpamatuod lang kung giunsa pagtratar sa lokal nga pangagamhanan ang ilang mga konstituente tumong sa kagamhanan nga mahimo gyud nga number 1 overall sa tibok Asya ang dakbayan sa Subo. Depende, ano po dili. I think also our TVF under Dr. Alice Utang is also doing a commendable job regarding this particular aspect. And I am very happy that it had to come during my mayorship. So, pasalamat po. This is really, a concerted effort between everybody involved and everybody concerned. Sa bahay ni Dr. Alice Utlang, ang pangu sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries miingon nga dili lang sila mo impound og mga iro apan kadto lamang dunay gipamati o masakiton ang ilang tabangan. Ang impound ra gyud nato, meaning kanang imo yung tag-i-impound kato ra ibutang sa ato ang pound, no? Nga ipapuyo sila didto. Only selective. We do only impounding those dogs that are sick, that needs treatment, and those dogs nga katong wild nga gireklamo sa barangay or wherever. Mo na ato ibutang dito i-observe. But the rest we will do CNVR. Unsa man CNVR? Dakpon, dayon kapon or ligate, bakunahan, then ibalik og asa siya gapuyo. Hingusgan hinuon sa DBMF ang pagkapun o laygit sa mga iro aron dili na mudaghan pa ang mga naglatagaw nga mga iro diha sa kadalanan. Kay sa Animal Welfare Act o sa Rabies Act, we are allowed to euthanize a dog 3 days after kung dili kuhaan sa tag-iya. But ako, as a veterinarian, we have a law na we have to promote the welfare of the animals, we have to protect the welfare of the animals, and if the animal is sick, we have to treat that. Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.